Sus, kani akong kapayas, nindot na ra ba kayo ni? Daghan na ra ba kayo ni Hinog? Bantay-bantayan yun ni nako. Kaysa pa mo palibot, daghan na ba'y kawatan. Karon lang ni. A few moments later. Tanam kapayas, oy. Anda mangitag kapayas, ani? Uy! Kapayas! Ay, yung! Naman din ka diyan, ay! Takot sa mga diya! Namin kaya, ani dire, di namin kitrabaho ka naman ay. Aw! Nay, kapayas ba? Kaon ka? Oh, Nay, dako na ko kapayasan, no? Nay, pinakadako sa Mululo ka lugar. imo ani ka payas? Oh, kuha ni. Kuha ni kapayas. Ani hinog ko. Wala, atong katong. Kada, Katong ko. kagkata kay dire ko sa ubos. Oh, sige. Ito ka payas. Kita mo ganda. Dali, ikaw makitagian eh, wala mo kan. Oh, kita yan eh. Di way mo ani. Wala. Ako ni. Tugito lang dai, basi matagad dai ka. Oh, sige, sige, pwede. Ito na to ni. Sige. Magsaw. Gi sawa. Oh no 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 no! Di man mga Oh no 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 no! Oh no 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 no! Oh no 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 no!